Guys, nami karon diri sa bus. Padulong kita ko. Oh. Ay, unya na oy. Boy, kandeng din! Kadagag bulak ni Nanoy. Pag-uko lang ng plastar, ariba. Ninduta ay. Dagko kay unod. Dagko juga ayo. Guys, nami karon diri sa bus. Padulong kita ko. Aji. Pintu. Ayo, gerak. Naniudto na sila. Kita wala. Gani iya kayo mukha. Kauban. Layo. Mag-ulang di ko ka, tapos trabaho sa bulak ko. Ninduta si mga bulak na wala pa man ni sa una. Kaya mo man ang gikuan nga mananam daw bulak. Tuk pag COVID, ang trabaho sa mga tao, bulak eh. Daghan mga may bulak dito. Kasi ilubing ito ano, katong ipaturo. Sige na anak. Ay, kadagag bulak ni Nanoy. Pag-uko lang ng plastar, ariba. Ninduta ay. Nakaudag po. Ay, Ben. Nangabot jud mi dire. Daghana ni mo bulak na ay. Kami bulak po mo ang kuan dito. Ha? Wala ay? Nagunsa mo likod. Pinalit ni mo nay. Ha?
Oh. Akong Kaya katanding ko natumbahan ka kwa na kadang ano gani da kaniyog ilang tawag la to kron. oh. Natumbahan kaniyog ay pang kayo. Na tumpag. Natumpag dito. Di dyan lagi nahigot sa ang ano. Dako na. Ang ipaghigta na lang. Panitan hindi makala. Parehas anang saging na o. Hindi pwede na magtunan ka sa kakanding na ang magkabindis. Ah, ito guay ra. Ito guys, bayra. Hindi yan. Siya ginakumpayan. Hindi. Ayang gikumpayan. Ginakumpayan kung kaisa. Asa man naara din ha. Ang kanggel. Oh. Ay, unya na oy. Nama ko din iti. Nanda kanding. Tikboy kanding din. Sige ra. Kung daghan panuhot sa ano ni. Makuan ala bahalang pamad. Pero maguman ang ano na what. Why na ba? Halang-halang gani akong kuan. Ate bailang baila para Humot kayo. Oh, mag ano ang ano. Humot kay siya. Ha? Ay, Kani. Wala na isa. Pagayoon ko ng nanay. Mura man saging-saging. Saging-saging ni. Nduta sa bulak ninyo ay. Wala na ikuan sit oh. Itong baho-baho man ni sa kuan. Sa bisito ah. Nakasignal din ako pang video call din. Ne, wala may signal in town dire. Ilo ko nagikuha. Akong gipicturean yan eh. Ha? Doon naman oh. Ako bang gisom. Mo lagi na murag mo din na ay higipang kuan Ang ang siguro eh. Nga binangay. Dagko kay unod. First class mo. Dagko jud kaayo. Minta ka pinili sa maluto ka. Mm. Mahal ang binangay ay. Mahal bitaw. Padara ko sa ano, ito. Nya inyo nga di ay. Wala dagam na mo ang bulan. Kami yung lugar bis pinangay. Terus mana? Dire? Ito sa amo ma. Mag magtag sa set. Naluya. Set.